Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Karon atong gisaulog ang piyesta sa Ginoo nga gihalad didto sa templo. Ang kapistahan karon nagtudlok kanato sa sekreto sa paglahutay sulod sa kagul-anan sa Kwaresma nga atong masinati diha sa proseso sa paghinlo. Ang presensya sa bulahang Birhen Maria. Ang Diyos nagmando nga pinaagi sa iyang pagsalmot diha sa buhat sa iyang anak. Ang ilang tinagoang huna-huna, lakip na ang atong tinagoang huna-huna, mapadayag. Si Maria mao ang atong labing maayong sumbanan. O giya, tungod kay nasayod siya, unsaon nga mahuptan niya kanunay diha sa iyang kasing-kasing ang kahayag ni Kristo. Siya mismo mao ang hingpit nga tigdala sa kahayag. Siya nasayod unsaon paghimog hingpit nga paghalad sa iyang kaugalingon, ngadto kang Kristo ug uban ni Kristo. Niining maong kapistahan, binuligan sa atong inhan, ablihan nato ang atong mga kasing-kasing, ngadto sa makahinlo o makapanglingkawas nga kahayag ni Kristo, ngadto sa malipayong paghimamat kang Kristo, ug sa ingon mga tungdanan kita sa pag-andam og dalan alang kang Kristo. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash and online donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff. Sa ngalan samahan ug sana kung sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga hinigugmang igsuon, milabay na ang kapatan kaadlaw sukad sa atong malipayong pagsaulog sa Pasko sa pagkatawo sa Ginoo. Karon mao kadtong balaan nga adlaw, kanusa sa Jesus gihalad dito sa templo og nagpakita nga nagtuman siya sa balaod. Apan sa tinuoray niining hitabua, nakigtagbo siya sa iyang katawhan. Diha nga kadtong mga tigulang, inagda sa Espiritu Santo, miadto sa templo. Hinayagan sa maong Espiritu na ilhan nila ang Ginoo o gisangyaw siya nila nga puno sa kalipay. Kita usab nga nagkatipon pinaagi sa Espiritu Santo mangadto sa balay sa Dios aron pagtagbo kang Kristo.
Hipalgan nato siya og hiilhan diha sa pagpikas nato sa pan, hangtod nga mobalik siya pag-usab sa iyang mahimayaong pagpakita. Karon bendisyonan nato ang atong mga kandila. Magampo kita. O Dios, tinubdan og sinugdan sa tanang kahayag, karong adlawa imong gipakita kang Simeon nga matarong ang kahayag nga magpadayag sa dalan alang sa mga dili Hudiyo. Santusa sa imong bendisyon kining mga kandila, dungan sa pagdawat sa mga pag-ampo sa imong katawhan nga nagkatigom aron pagbitbit niining mga kandila alang sa pagdayig sa imong ngalan. Himua uban niini nga sa paglakaw namo subay sa dalan sa mga maayong buhat, makadangat kami sa kahayag nga wala nay pagkapalong. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Karon mga igsuon, sugaton nato ang Dios nga nakig-uban kanato. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon.
himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, nangaliyupo kami sa imong kahalangdon, maingon nga karong adlawa, gihala dito sa templo ang imong bugtong anak, dinala ang among kinaiyang tawhanon. Himoa nga ikahalad usab unta kami nganha kanimo, human malimpyo ang among mga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahom ni Propeta Malakias. Miingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ipadala ko ang akong sinugo, pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit moadto sa iyang templo, ang Ginoo nga inyong gipaabot. Ang sinugo nga inyong gipangandoy, muanhi ug magsangyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya, kisa may makaharong, inigpadayag na niya, sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw, ug sama sa isog nga sabon. Muani siya sa paghukom, sama sa maputli sa plata.
Hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata o bulawan. Unya maghalad sila sa Ginoo sa husto nga matang sa mga halad. Unya ang mga halad nga dadon sa katawhan sa Huda o sa Jerusalem ngadto sa Ginoo makapahimuot na kaniya sama kaniadto. Ang pulong sa Ginoo. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Alsaha umaganghaan ang inyong marko, pataas kamo, mga karaang pultahan, aron mosulod ang hari sa himaya. Sa himaya, ang Ginoo mao siya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo makusganon o gamhanan. Ang Ginoo gamhanan sa gubat. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Alsaha o mga ganghaan ang inyong marko, pataas kamo, mga karaang pultahan, aron mosulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Kinutlo, gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo sa mga ginikanan. Si Jesus usab nahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Sa maong paagi giluwas niya ang tanan nga naulipon sa tibuok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. Kay tin-aw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan, kundili ang mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsuon sa tanang paagi aron mahimo siyang matinumanon ug maluluyon nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Ug tungod kay nag-antos man siya o gitintal, makatabang usab siya kanila nga gitintal. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miabot ang panahon nga si Jose ug Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganayng lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka pares nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati. Niining panahuna may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tawo ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Nag-uban kaniyang Espiritu Santo o gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo, aron didto ilang himuon kaniyang gisugo sa balaod. Gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo kay imo namang gituman ang imong saad. Itugot na nga ang imong sulugoon muhalin nga malinawon. Kay sa kaugalingon kong mga mata nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan, usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga igsuon. Kalinaw gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Karong adlaw gisaulog nato ang kapiestahan sa paghalad ni Jose ug Maria sa batang Jesus dito sa templo. Niining maong kapiestahan gihandom nato ang duha ka bililhong detalye sa ilang pagtuo. Ang ritual sa paghinlo sa mahal na Birheng Maria, human siya ng anak, ug ang ritual sa paghalad sa batang Jesus ngadto sa Dios. Kining maong ritual na gihimo sa balaang pamilya nasaksihan ni Simeon ug Ana nga dugay nang nagpaabot nga makakita sa Dios. Mga igsuon, unsa man atong makatunan na pagtulunan niining gipakita nga ehemplo sa balaang pamilya. Ang ilang pagsunod sa pamaagi sa ilang pagtuo nagpahinumdom kanila sa kanunay na sila hinalad pod sa Dios. Isip hinalad ilang gipaningkamutan na mapuy-an ang mga pagtulunan na iya sa Dios. Buot pasabot, gipaningkamutan matag adlaw ni Maria ug Jose na maumol ang ilang banay diha sa kabubuton sa Dios. Kita mga igsuon, hinalad pod kita sa Dios sa panahon nga kita gibunyagan. Sa atong pagsudong karon sa balaang pamilya, kita giawhag na mangutana sa matinud-anong pamaagi. Giunsa manato pagpuyo ang atong pagkahinalad sa Dios. Makita ba sa atong buhat ug madungog sa atong mga pulong ang kamatuuran nga iya kita ni Kristo? Atong hinumduman na sa tanang adlaw ug panahon kita gitawag na mahimong mapadayunon sa paghalad sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Sa atong mga igsuon nga adunay mga balatian, sa pipila ka mga kahigayunan,
nakapangutana kamo, taliwala sa inyong gibati na kasakit o kalisod, kung iya bagayod kamo ni Kristo. Ginayahan sa malaumong pagtuo o inubanan sa pagampo, makita unta ninyo na kamo iya ni Kristo, kay siya mapadayunong naghalad sa iyang kaugalingon og nakig-uban kaninyo. Og kita mga igsuon, pinaagi sa kusog o gasa na iya sa Dios, ang atong pulong og buhat mamahimo untang instrumento aron ang atong isigkatawo makahinumdom na si Kristo naghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Unsa man ang imong buhaton aron mapadayag kining kamatuoran ngadto sa uban, ilabi na gayod sa atong mga igsuon nga nanginahanglan. Ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Si Kristo ang midanag nga kahayag sa kaluwasan ngadto sa tanang kanasuran o himaya sa iyang katawhan. Dad-o nato ang atong mga pangamuyo ngadto sa Amahan nga mitugyan sa iyang bugtong anak alang kanato. Sa matag pangamuyo, ang atong itubag, Ginoo, dan-agi kami sa imong kahayag. Ginoo, dan-agi kami sa imong kahayag. Nga ang simbahan mupakita ngadto sa kalibutan sa matuod nga naong ni Kristo. Sa ingon, mamahimo siyang makaluwas nga ilhanan alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga anaa sa panggagahanan, mga alagad sa katilingban, sa walay paghunahuna sa kaugalingon. Mas maisugong musulti ug mubuhat sa ngalan sa kamatuoran ug hustisya ug musaksi sa gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nga dinasig sa kamasinugtanon sa bulahang Birhen Maria ug ni Senior San Jose, kanunay natong tumanon ang mga lagda sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Nga pinaagi sa ilang kaugalingong panig, ingnan ang mga amahan ug mga inahan, magdasig sa ilang mga kabataan sa pagsunod kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga minahal nga mitaliwan, makadangat na ngadto sa Dios nung kalinaw,
ug sa kahangturan magsadya uban kang Maria ug sa tanan nga mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kun wala pa ikaw, anaon ta gihapon kami sa kangitngit. Ipadanag ang imong kahayag sulod kanamo, aron sa among kaugalingong paagi, maglarawan kami sa imong kahayag ngadto sa uban. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok nga santos nga simbahan. O Ginoo, makapahimuot unta kanimo ang gasa nga gihalad sa nagmalipayon nga simbahan. Sa mga gibutan mo nga ang imong bugtong anak, ihalad nga kordero nga walay buling, nganha kanimo alang sa kinabuhi sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, tunay nga Dios ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw diha nga gihalad dito sa templo ang imong anak, nga uban kanimo walay sinugdan ug walay katapusan. Gipaila sa Espiritu Santo ang himaya sa Israel ug ang kahayag sa mga hintil. Busa sa pagtagbo namo nga malipayon kang Kristo nga manluluwas, nagdayeg kami kanimo uban sa mga anghel ug mga santos diha sa walay hunong nga pag-ingon.
Santos gaydikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini panginom kamong tanan gikan niini. Kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipaambit ang timaan sa kalinaw. Mga igsoon, kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa
Magampo kita. Pinaagi nining among pagkalawat o Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang imong grasya, sama nga gituman mo ang gipaabot ni Simeon, og ingon nga wala siya mamatay, hangtod nga nakasapnay una siya kang Kristo. Itugot nga makadangat usab kami sa kinabuhing tunhay, sa paglakaw namo aron pagtagbo sa Ginoo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa atong mga igsuong adunay balatian. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pagngamuyo nga mong gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit naiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Mark Sarate, OFM, Parish Priest, San Vicente Ferrer Parish, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat sa atong mga lectors, ang Pauline Cooperators, sa atong choir, Servants of Jesus, ug sa atong prayer groups, Sitio Amor Faith Community, ug ang Couples for Christ, San Vicente Ferrer Parish, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Sa ila o sa inyong kamang gihatagon og makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon. Ngadto sa atong mga kaigsuunan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon, anaag gihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Natapos na ang santos nga misa, manlakaw kita aron isabwag ang kahayag ni Kristo.
Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, Guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters, sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture. Books for Teens from Pauline's Media Center. Visit us at Pauline's Media Center Cebu. Youth Bible, Good News Translation with Deuterocanonicals. Christian Dating, Finding Mr. and Miss Right. Love, Sex, and You, Volumes 1 and 2. A Catholic Teen's Guide to Tough Stuff. Pictures of Me. Just Say No to Drugs. How to Be a Hero. Friends Forever and Entering the Teen Zone. Pinagtagpo pero itinadhana sa iisang Diyos. Books for parents of teens. What teens want you to know but won't tell you. What makes your teen tick? Come and visit us at Pauline's Media Center Cebu. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH.